ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩꯑꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯈꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯆꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯦꯕ Hey. Sana patin pambiran maduda yang mulai desi mo kayo mayam na yahinda. Patin mayam pambiran. Ay, dapat kaya lagi kayo na dito Aduh sana patin pambiran mo to. Ay na yang nagmajal ko eba. Yung nasagi niya. Naman ba kubi tamje ma ini kubi kayo niya yang yaw ni sa. Kayo po rin o. Ay yang nagkasi sa. Ay ni paano si solo suara ko sa. Kayo lagi na diya. Upo dala ko na ba. Aduh kayo lagi no jangan bisa usul ko din. Saya ay nasagi damo ko. Sana patin pambiran ito ko ba sa. Ay kayo hin malay kayo di ko din. Ha. Sige, ata po tinang bago si. Ay ka na ba? Dum sala na ba? Sa ida mo dun na gina. Di mo na may mako mo. Harap sa ko. Siya na pulo pa nga dito ya. Tangame. Ana ba kung palo yan yan. Oo, siya. Yang pareho. Ano na yun, harap sa saro yung kang siyang pare. Ay niya, siguro yung mga sa ko. Sana. Hindi ko siya ang damasin sa mama ko. Pa siya. Pwede pa sutra. Sili sa. Matu. Nanti ini matu. Ay na. Ini dong. Ni ay niya. Siya yung mga sa rin na ba? Oo. Ay na, takaman ba? Nomo na. Nomo ta sa ay ko. Sa ko ulit ka na. Yung na tibiro ba sa? Yung dalak ni dalak. Nó dùng để quay cái đúng này. Đây này, đang đặt quay đó, ngoài đó không có. Sa hindi ka te, na thong bin sa. Ayun yung haraw ka sa. Ka pa din. Oh. Jambu. Oh. Ini men lâu đây cô. Oh, siya. Ngam hau mà thế dia. Cái gì đó phụ đó, yang mana? Sa ya sa ay gil sa lele bi pa din. Ya lo. Dạ mà chú. Kung po piba kay ang pera sa maro. Tốt dạ mà chú. Ngay thìn bây giờ nè. Mang cái bôi mồm đó. Đâu, thương đâu mà. Sa ko mo na ko. Ano ni sa? Angang na ni ko di man na ni ko. Ko silo ko.